Ang sekreto para magmalipayon ka, una, ayaw pang hilabot sa ubang tao. Labi na gyud og wala kagihilabtan, di ba? Ano manghilabot man kanila na wala man kagihilabtan? Sa may labot nimo sa ilang kinabuhi na ilaha man na. Ang problema man gud nato kay manghilabot ta sa ubang kinabuhi, manghilabot ta sa ubang mga tao. Bisan og wala tagihilabtan, unya no og mabawsan ta o mga suko ta, di ba? So, di na magsugod ang atong pagawala sa kalipay, di ba? So, mo nang ayaw pang hilabot. Ayaw, sagdi sila sa ilang kinabuhi, kay ilahaman ang kinabuhi. Unya, ikaduha, ayaw ikumpara imong kaugalingon sa uban. Ayaw. Kay kung imong ikumpara imong kaugalingon sa uban, ang ending ana, masakitan ra ka. Ilabi na gyud kung ang imong gikumpara kay katong layo pa sa imuha. So di ba, walay pulos ang imong pagkumpara sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Wala. Kay masakitan ra ka, unya kung masakitan ka, dili na ka magmalipayon. So para magmalipayon ka, ayaw ug ayaw ikumpara imong kaugalingon sa uban. Dili maningkamot kapag maayo na mahimo ka sa tao na gusto nimong mamahimo. Dili kay ikumpara nimo imong kaugalingon sa uban.